Maayong buntag mga kabangag na punta sa tong trabaho no. Kung suguon sa amo sama sa akong giingon nga mutuman gyud aron dili maputbol. Karon kabangag magkarga ko og mga sinako kay dalon sa tindahan ba. Wala namang go stock dito sa tindahan. Dire ko magkuha sa bodega. Glokdo ko og asin mga kabangag kuani ka sakos si tinta nya abono pod urea napulo ka urea nga yara o 20 ka urea nga harvester o dap nga napulo pud ka sako kay bali moabot ni siya ka mga kabangag og 100 ka sako tanan ang akong lukdohon karon. Ang akong katimbang kay wala may muduhol, lamisa ra akong ipatong sa lamisa unya suungon ako. Pero katong mga habog-habog pa nga mga area, wala wala na muduhol kay diretso naman ako suong kay maabot ra man o mga kabangag atong tan-awon magsugod na ko paglukdo no. Subscribe lang o likes o daghang salamat. Muna siyang urea mga kabangag. Ayan na.